Mayong hapon sa tanan, anita magabasa sa Salmo, Kapitulo 1, versikulo 1, paingon sa 6. Ang doroha kadalan, ug atong lantawon diri, kinsa ang gitawag og bulahan. Bulahan ang tao, nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan, ni magatindog sa dalan sa mga makasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan sa mga mayubiton, kundi anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay ug ang sa kasuguan niya nagapamalandong siya sa adlaw ug sa gabi. Ug siya misama sa kahoy nga natanom sa daplin sa kasapaan, sa tubig nga nagadala sa iyang bunga sa iyang panahon. Kansang dahon usab dili malaya, og bisan unsa nga ginabuhat niya magamaswagon. Dili ingon ini ang mga daotan, kundi ingon sa uhot nga ginapalid sa bahangin. Busa dili magatindog ang mga daotan sa paghukom, ni ang mga makasala diha sa katilingban sa mga matarong. Kay naila ni Jehova ang dalan sa mga matarong, apan ang dalan sa mga daotan mawala. Sumuna sa ang kalainan diha sa doroha kadalan. Ang nagabuhat og maayo gitawag og bulahan, apan ang nagabuhat nga supak sa kabut-on sa Ginoo, ang iyang mga dalan mawala. May ngapon sa tanan, atong pamalalungan ang pulong sa Ginoo.